Muna siya parang start and stop engine switch. Kung maka sinati mo og mga ngayon na problema, ay na yung ayuha. Pero nakita nyo ng video ha. Makita nyo ng video ha. Sana kay idea para di na mahawas ang pitaka. Usahay, mura tag frontliner na di ay par. Kaya every time na ay mag-uban, labi na katong kaila. Or doon sa dugan, di yun kabalibad pa. So natay Montero ron par na lost to decoy yun. Di daw mo andar. Murag mahal yun ni siya. Si Boss John Muano. Impatso yun. Nana rin nakauna og rescue ani sa atoa. Kini siya. Ano yung problema? Nabalakag mayo ang tag-iya par kay kalit lang ni siya nitong ha. So tanang error ni Siga. Siyempre kung ikaw tag-iya ulbog yun imong kaspa kay murag di yun basta-basta ning gastuha. Nag error no? Ang labas ganit tanan. Og shout out kay mekaniko mo Davao, siya ang ato ang naabtan diri par nga unang ni rescue sa iya ha. So na check na niya tanang fuse all goods man daw tanan. Unya ang nakatingalahan lang kay dili mo basa og scanner duha na nga mo ang paslak. Ang initial finding niya kiniya ignition switch need to replace mao nagyud daw ni ang pinaka-resita niya. Pero kay gabi naman wa man tay mahimo karong gabi una, ulan-ulan pa. Mao nang gibit-bit gisalig na lang ni Boss Jan sa atoa. What's up mga par, shout out. Kauban ako si mekaniko mo Davao. Mo ni ang mo ang tabangan par oh. Nasa iyang great game. Ako. Wa na kaya sa to ang anting-anting par. To the rescue, 10GS Garage, thank you. Og ang plano na to ning unita, dalaw na to sa tuang area kay wa naman tay pisa karong orasa, mao to ignition switch kay basig na patay mabuhat atong iyaha. Time check mga par. It's 11:40 in the evening. Success. Par, unsa man na par? Gihubuan na ni par kay mao na ni siya ang pinaka-crucial nga mga nagukoy par. Dirira. Mao ni ang pinaka-finding na to ani oh. Nangahiwi na. Hiwi gulas ko naman nga gulas bikoy. Nangawi-wi. Wala jud siya nakadimao gap. Oy. Tora jud siya, nagtumito mo. Wala gyud siya nakadimao dapat. O katarog lingkod. Agoy. Kay wa na pronset. Ha? Hili kag bronset, suso ka. Narang iyang pakayo kay wa kay natarong og lingkod kay wala na bronset. Nikabit ra siya. Ano? Muna siya parang start and stop engine switch. Sama na imong ipang-yam ko. Naman nagabutang oh. Lain. Ano siya? Kung maka sinati mo og mga ngayon na problema, ay na yung ayuha. Pero og nakita nyo ning video ha. Makita nyo ng video ha. Paayo lang Japon mo. Sana kay idea. Na idea na dili na ang ayuhon sa tig-ayo. Para di na mahawas ang pitaka. Para di na ka maka loan. Bantog na mga mekaniko, walay murag perminte nagalil cutter, apilom ning kukugliha. Boss gahan na ni karong adlaw pa. Uy. Andar man. Andar man lagi. Andar man lagi. Ha? Ibay kayo. Tara test drive na lagi. Wa na error. Wala na. Yun tinabinawa. Goods kayo. Buyag. Buyag. Uy, nawala ang seatbelt. Yan na, ako gani. Wa na bili. Pag kay mo, limpyo na kayo. Okay. Agoy, wa na gid bisag isa. Buyag. Ayat na. Kaname. Kuyawan kagabi eh. Kuyawan na sayang ni. Multi-error dahil na ito ang tawag ito no? Matagan ang error na tanan eh. Nanglapas naman itong tanan? Gani. Kompleto na ba? Karon pagkatibay. Maasahan yun. Tsambara na boss. Diri na mo. Pauwi na siya par.
Thank you very much. So far so good. Unta, di na maglabad.